Nay, sobra na na si Otoy na iba. Ay, siyang una. Wala ka ba luwad ka mo? Na-late lagi mo, Papa J. Boy Nonoy, sa inyong drama. Sorry may mga helikoton lang may kabrigada nga importante lang kayo. Sorry, pasensya. I'm sorry, my love. Terari na. Ato center mga kabrigada nga nagpatago na lang sa pangalan nga Sitan. Sitan? Uy. Sita. Sita. Si Sita. Kay Teresita man daw yung tinuod pangalan. Just call her Sita. Sita di ay. Anda may kasita ka. Papa J. Boy Nonoy, amo gid bala ni magpalanggang mga ginikanan, especially ang nanay, Papa J. Boy Nonoy? Nga kon wala gani ang anak, Papa J. Boy Nonoy, mamorplimami sa among nanay. Ngay tago na lang nato sa pangalan nga Nanay Minda. Bangod, Papa J, sa sitwasyon, galibog ang among ulo sa akong utod, Papa J. Boy Nonoy. Ano pala dapat among imuhon para makumbinsi na mo ang nanay namon nga mukaon na. In fact, Papa J. Boy Nonoy, sa kabulan na ulay kaon-kaon. Uy, grabe ha. Ang sa nanay fasting. Grabe mas nanay. Para man nag-diet sa nanay. Sobra mo na mo, anay. Ang rason, Papa J. Boy Nonoy, ang among utod nga itago na lang nato sa pangalan nga Utoy. Na may kang Utoya. Kay ko na rason na ni Utoya ka, ha? Kay kon wala si Utoy, Papa J. Boy Nonoy, walay gana si nanay. Para inyong maintindihan, naman yung mga natabo. Nay! Tara nay, loto na ang atong paborito ni mong sudana, itong corned beef. O kaning atong paborito ni mo na yung sunny side up na itlog na. Ako nagloto na nay. Dali na nay. Loto na di ay. Loto na nay, loto na. Dali na. Ate kong loto na pagkaraon ka mo da. Unsa ko no? Wala ko'y gana. Gabi, di naman to si Sita. Dali, dali. Haring mong nanay, hindi na po mukhaon. Nay, noon sa naman ka? Ay, kung gusto niyo magkaon, kamo lang da, kay wala ko siyang gana. Nay, malan ko na naman na nga di ka magkaon na bangod kay wala na po itong imong paborito nga anak si Otoy. Ay, alang-alang ikaw yung paborito ko. Grabe pagka na oy. Makasakit ka naman. Tood mga bata ko kamo, pero laing gidya magkabig ang manghod niyo. Wala ko siyang gana magkaon, basta ka matubang ko. Paborito man din mo ni Nay. Paborito man din mo ni Pagkaon. Ako man nagluto si Ninay. Hindi na pala mag mo si nanay, kay basta ra ganing sutoy, bisan gina mo sa wala ka sudan, ganado ka magkaon. Ang damay pa lang imong mangod si Otoy ba? Ara naman to sa kapitbahay to Tanawa bala o kay grabe pag mani-manong sa imo. Tanan, nagluto si Manong, talagsa lang ba yan na siya magluto? Tama. Tapos hindi ka pa magkaon. Sa grabe pag ibakal pa na ko na dito sa may kuhan sa merkado. Ay, bisan din nyo pa naging bakal nga planeta. Kung wala ang mangod nyo dire, why ko yaga na magkaon? Ang damay ni sinanay. Magkaon ka mo, daya ko magkaon ka mo. Nay! Saksak nyo na sa lisdakan Hoy! nyo. Nay! Ay, palitaan ang mangod nyo. Namuyog-muyog ako kung makita ko yung itsura niya. Nanay, Rapid. ano pa batyangan pa yung plasado? Nga ako, kita manong ako, hindi yata bata. Di sigurutan niya anak de, sigurutan. Butsi na. Ang tao na itong birth certificate na tabi kung anak ba kita. Amo gani manong. Kinigi si Otoy ba? Magaling rason ni si Otoy ba? Wala tahong ka si Otoy ba? Sulot na lang guro sa ako na si Otoy ay. Mayo, kiniabot ka to. Buhi ka pa? Oh, anong problema? Ano si nanay pala to,
Sana nakabulan nga, ay kaon-kaon kay gusto niya magkaon sa ngara ka. Tama. Ang buto no ginapakaon mo ya kay nanay nga amo na si nanay ya si imo Dali lang. Ako pang problema ron. Ah, Ha? alangan sino kay? Ako pang problema ron. Tanawa bala. Manang, ako pang problema. Eh, sino pabi ha? Tanawa bala, ikaw na gani isang wala sang trabaho. Tapos ikaw pang bisyuhan sa aton. Palalagaw, palamunin. Nay, Tapos ang problema, abi kay nanay kay ginapinapinan ka lang permi ni nanay. may gabi na. Eh, anak, payo ka nagpauli ka. Dali na makaon ta. Ano naman? Kaon ta. Payo ng mga utod mo na yan. Ano naman? Mga malaway na yan, mga utod. Oh, Nanay, Nay. Di mo na ako kailangan ulaton paabuton, Nay. Kung magkaon, kaon ka lang. Mapabuton mo pa ko. Otoy? Wala ko bala naging tudlo sa imo. Tanawa. Gipadako ko ikaw. Natural lang na anak, ginahulat ka kay ikaw ang bunso. Palangga ta kaya. Pala ni mga utod mo yan, hindi ko na palangga. Amo na, Nay. Amo na ngambal ko sa ima, Nay. Tanawa bala nanay, kung may respeto pa na bala sa imo. Dali lang ha, dali lang. Ano na nang ginahimo ya permi oh? Kung ano mang problema ninyo, Dre, manang manong, wala namang labot, ha? Kung ginahulat ko ni nanay, bayarin nyo lang, pero Nay, Ikaw gani ang problema diri sa balay. Nay, pwede ka na magkaon, ikaw lang, Nay. Hindi mo na akong paghulaton, ha? Otoy. Excuse me, sabi. Dali. Excuse me. Toy. Mau kamu gidua ha? Tanawa, Nay. Kamu gidua. Tanawa na yung mga anak paborito, Makita Nay. nyo karon. Toy, dali na, dali na. Tungitan ka ni nanay. Tungitan ka ni Ano nanay. ginahungit-hungitan ba? Ang dami ko. Kita mo lang, Gil. Sobra man niya si nanay, ay. Isa kabalo sa ginahimo niya. Makabig nga. May ginapaboran sa iya, permi nga bata. Luto na po ka. Di mo nga po nakaunon sa imong nanay. Sige lang pala. Tawagan mo na imong nanay. Sige lang pala. Wala naman si Wala Otoy. daya kung namo na yan si nanay sa aton. Basta, ang pagpalangga tayo kay nanay kag respeto tayo. Ara sa gihapon. Ay, nanay si Utoy, ah. Siguro. Tawagan imong nanay. Sige. Nay! Nay! Oy! Kaon lang bala ka mo din, ha? Si nanay. Galangot ka buot ko sa inyo, ah. Ang ba't ano, ginimo nyo naman, ginyawayawan nyo naman yung manghod nyo, tanawa. Wala naman nagpauli. Nay, sobra na na si Otoy na iba. Ay, isang una. Alam ka, balubat ka mo. Madula ako sa kalibutan. Hindi ko gimabdawat ko. Ay, permi sa pananawa ng pinalangga ko nga bata. Balo ka mo nga mo lang ng manghod nyo. Kamuya dua, may buot na ka mo. Kaon lang ka mo na kung magkaon ka mo. Pabayin nyo lang bala ako. Pero Nay, di na mo gusto na magutong man ka, Nay. Ang mga Kanya naman, ginanay. Nay. Kung magproblema, magsakit ka, sino mag-alikit sa imo, ha? Amo, Kami. Di ba? Wala na yalabot si Utoy, ha? Si Ano Utoy, na sa paborito magkalabot mo. sa aton kay paborito mo nga bata, ginakabig mo makabulig sa imo, tanawa bala. Tanawa ginahimo, perme. Imo nga pinasulubihan. Tanan na lang ang mga material nga butang atag mo sa iya, pero kami na yan, hindi mo kami bata. Tama, Nay. Sa'yo magdodami, Nay, nga. Hindi kami bata. Kamu Kasi- balado, ha? Kasi anak mi sa kwan. Anak mi sa liking kawayan. Amo gid na amo ka na sinanay, ha? Wala magiging na paminsyar na nga. Kung magkasakit ka, sino magkatiman sa imo? Hindi, kami malang gapon doon ni Manong. Paghambal, Nay. Kung sino ang anak mo. Sus, Kami o ang kanang... ara na ba kamo? Bata ko man kamo tatlo, pero lain dyan ang pagpalangga ko sa manghod niyo. Kaon lang wala kamo da. Ala, magduros man niya kalimutaw dyan, dua basta yung manghod niyo. Kuya akong gusto. Di ka naman magkaon, Nay. Di ako magkaon. Ang dami, Di ako magkaon. Di ka naman Bala ka mo da. Di ka naman magkaon kung may kagid. May inuga. Tawgan niyo tumangod yung kay ang balasya nga may gimbakal ako nga tarak-tarak para sa iya. Tawgan niyo. Tawgan niyo na to. Kami ni nanay. Brigada Drive Thru.
palilyaso ng nanay. Ligin magkaon sa nanay. Gid. O wala si Otoy. Ang dami ni si Otoy. Sabi Right? si Utoy ba? Oo. Grabe pagpalangga ni nanay kay Otoy. No? Daw napabayaan na yung iban nga uto diya tungod sa pinalabi ni nanay niya. Oo.